Ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Ulitaw gyapon akong tingog kay wa karang-arang gahapon kay tulo ka speaking engagements ang akong nahimo. So hinaaton tang maulian pa niyo niya sa di pa mamatay, no? Mga igsoon, padayon tang magampo alang sa tibuok kalibutan nga mahatagan ng tao kalinaw o panagsinabtanay labi na din sa atong nasod. Ang ato sa mga benefactors and donors mahatagan ng ta sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdum o paghinulsul sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaloy-i kami. Ginoo kaloy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaloy-i kami. Kristo kaloy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaloy-i kami. Ginoo kaloy-i kami. Kaloy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Naghangyo kami, Ginoo, sa imong kaluoy. Itugot nga kaming imong mga alagad nga nagbag-o sa kinabuhi tungod sa penitensya ug natudluan sa pagbuhat ug maayo. Magpadayon unta sa kinasingkasing diha sa imong mga sugo ug madalanganha sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Miingon ang Ginoo kang Moises, hala, pagdalig lugsong kayang imong katawhan nga gipagawas mo sa Ehipto, nagpakaulaw sa ilang kaugalingon. Dali ra silang mitipas sa dalan nga palaktan kuunta kanila. Naghimo sila og usa ka nating baka sa tinunaw nga bulawan ug nagsimba niini ug naghalad usab silag mga sakripisyo alang niini. Miingon sila, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. Ang Ginoo miingon kang Moises, nasayod ako nga gahig-ulo kining maong katawhan. Karon pasagdi ako aron laglagon ko sila sa nagdilaab kong kasuko. Unya himuon ko ikaw ug ang imong kaliwatan nga usa ka dakong nasod. Apan si Moises nangaliyupo sa Ginoo nga iyang Dios ug miingon, Ginoo, nganong pasilaubon mo man ang imong kasuko batok sa imong katawhan nga giluwas mo gikan sa Ehipto pinaagi sa dako mong gahom. Makaingon unya ang mga Ehiptohanon nga gikuha mo diay sila sa Ehipto kay buot mo silang patyon didto sa kabukiran ug aron mapuo sila. Ayaw na intawon ipadayon ang imong kasuko ug ayaw intawon pahamtangi sa katalagman ang imong katawhan. Hinumdumi ang imong mga alagad nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob ug ang gisaad mo kanila nga gipanumpaan mo sa imong ngalan. Miingon ako kanila, pasanayon ko ang inyong kaliwatan sa makadaghan sa mga bituon. Ihatag ko sa inyong mga kaliwat kining tanang yuta nga akong gisaad
ug mapanag-iya nila kini hangtod sa kahangturan. Busa, wala ipadayon sa Ginoo ang nahunahunaan niya nga buhaton, ug wala niya pahamtangi ang iyang katawhan sa katalagman. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. O Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Ang atong mga katigulangan naghimog baka dito sa Horeb, ug nagsimba sa usa ka larawan nga tinunaw. Ilang gibaylo ang ilang himaya sa larawan sa usa ka turo nga muka og balilig. O Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Unya naghisgot siya sa pagbuo kanila, apan si Moises ang iyang pinili. Mibarod aron pagpangamuyo alang kanila, aron pagpoy-poy sa iyang makalaglag nga kapungot. O Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Ang mga pulong mo, O Ginoo, paglingon ta sa among pagtuo, ugagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasunuan. Ang Ginoo manakan ninyo. Manasag kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayamon ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudyo, kung magsaksi ako mahitungod sa akong kaugalingon, ayaw tuuhi ang akong isulti. Apan may lain nga nagsaksi mahitungod kanako, ug nasayod ako nga tinuod ang iyang gisulti bahin kanako. Gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinoon wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa tao, gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga ug nagdanag ug ikalipay ninyo ang pagpahimulos ug makadiyot sa iyang kahayag.
Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa kaysa gibuhat ni Juan, ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan, mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ug ang amahan nga nagpadala kanako nagsaksi usab mahitungod kanako. Wala kamo makadungog sa iyang tingog ug wala ninyo makita ang iyang naong, busa ang iyang mga pulong wala magpabilin diha kaninyo, kay wala man kamo mutuo sa iyang sinugo. Nagtuon kamo sa kasulatan kay gituuhan man ninyo nga diha kanila makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Og sila mismo nagsaksi mahitungod kanako, apan kamo dili buot moari kanako aron unta makabaton kamo kinabuhi. Wala ako magkinahanglan nga daygon sa mga tao, apan nasayod ako sayod kaninyo. Nasayod ako nga wala kamo mahigugma sa Dios. Mianhi ako sa ngalan sa akong amahan, apan wala ako ninyo dawata. Kung may muanhi hinuon sa iya lamang kaugalingong ngalan, dawato ninyo siya. Gusto kamo nga daygon sa inyong isig katao, apan wala kamo maninguha nga daygon sa bugtong Dios. Busaon-saon man ninyo sa pagtuo, apan ayaw ninyo hunahunaa nga isumbong ko kamo sa akong amahan. Si Moises nga maoy inyong gilauman, maoy magsumbong kaninyo. Kung tinuod pang mito kamo kang Moises, mutuo sab unta kamo kanako, kay nagsulat man siya mahitungod kanako. Apan kay wala man kamo mutuo sa iyang gisulat, unsaon ninyo pagtuo sa akong gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw, O Kristo. Ang mga tao nga nagsigig adto sa templo, giingna ni Kristo nga wala kamo mutuo. Murag mao sa tingali na iyang isulti nato nga nagsigig simba. Pero basin sa dili. Kono pangutan ako no na imong tupad ina mituo jud ka sa Ginoo. Pangutan na ba kay sahay ra ba? Sige lang tagsimba pero wa day ta mutuo. Nyaon sa may timaan sa mutuo, una, kamaotang maluoy sa atong isig katao. Si Moises nga nituo o Ginoo, wala muuyon. Murag gisuwayan siya sa Ginoo ba? Ako ning patio ng tanang tao. Ingos Moises, ayaw sa Lord, maluoy sa kanila. Pag karon nga napagaw kong daghan kay magsigig text, kay naluoy sila nako. Daghan kayong gisuggest, bisag unsa na lay akong gipang-inom, perting daghan ang gipang-inom, kay gipang-suggest. Kay naluoy, kay lagi, pari man, kay tungod, kay kunuhay mura man kog buutan. Pero kakita kas imong anak nga ang iyang gibuhat nagsupak-supak nimo, ingno nimong pundo magdagandagan na noon, ingno nimong hilo magsyagit-syagit na noon, maluoy ka na. Kusi dayon, hapak dayon. So ang tinuod di ay nga magtotoo, kamaong maluoy sa tao nga dili kamaong mutuman sa iyang buluhaton. Si Moises nga nito Ginoo
kakita siya unsa kang ilad sa gibuhat sa iyang mga kauban. Naghimo sila mga Diyos-Diyos, dito na sila ni Simba, pero naluoy gyapos Moises. Nagpakita kini nga ang tinuod nga tao kamaong maluoy. Kamong mga asawa, unsa inyong bation kung ang inyong bana magsupak-supak na ninyo, maluoy mo o masuko? Kung masuko gani mo, pasabot, dili mo tinuod nga magtotoo. Unsa may inyo? Selfishness, totoo. Inyong gisimba ang inyong kaugalingon. Kamusang mga bana, kung ang inyong asawa magsigig yaw-yaw, sigig yaw-yaw, demanding kay istanan, sa may inyong bation, maluoy mo, dilisad. Pulos ta mga buangon. Kung ang parishioner, dili gyud mo palitog slat, unsa may akong bation? Akong bation, maluoy ko. Labi na makita na ako nga nagpalit na sa bagong sakyanan. Yan, nagpahimo na sa palit na sa bagong gadget. Nagpabla na sa buhok. Yan na. Ako, sa sloya, ang iyang kwarta, gisigilag spend diha. Wagin mo palit og slat. Nga naman, nga maluoy man. Kay kani manggong mga tao nga dili mo buhat sa ilang katungdanan, magbudhi, magbinuang, mao ni sila ang makaluluoy, kay mawala naman sila, mura man sila na nahimuwag sa Ginoo. Nga ang Ginoo man mo ituburan sa tanang grasya. Tanawa ning akong tingog. Di mo maluoy ani. Nga bisag pagkaw na, ang baligya lang yapog slat. Hinoon, dili ko guilty ani kay wa ko mag-inom, wa ko minog bugnaw, wa ko inom sa gunsa. I spent my time spreading the good news. Daghan kayong mga recollections, mga talks, misa, ni pagaw. Tingali ni losod ang akong kaning tawag o resistance, immune system. Pero mamalandong ko, ingon ko sa Ginoo, murag wa man kay ko mag-abusar, Lord. Pero nasa i-remind ng Ginoo na akong ginagmayng sala. Ayan siya, pakasa, magugagod. Bitaw sa no. Mga nindot sad ba, makarealize ta nga dili din ni ako ang akong tingog, kanang inyong tingog, dili sa na inyo. Nya, ang tao nga mahimulag sa Ginoo, makaluluoy, kay wala naman siya gitawag o kinabuhi. Si Kristo nag-ingon, ako, gisaksihan ko ni Moises, gisaksihan ko sa akong mga buhat, gisaksihan ko sa Amahan, sa Espiritu Santo, katong pagbunyag niya. Pero kamo, wa gyud mo mutuon ako. Sabot, ang pulong sa Ginoo, wa nato kaayo tagaig dakong pagtagad. Ang ato hinong gipadadaan, matud pa ni Kristo, ang inyo nung gituhuan, kanang mianha ninyo sa ilang ngalan nga wa magikan samahan. Pananlitan, ingnon mo pakulori imong buhok, mugwapa ka, tuo mo dili. Dili mo to. Kadaghanan, tuo yun, tuo dayon. Pader, patina na imong buhok, himuan ng itom, kay batanon, kay kagnaong. Tuo ko. Tuo Muna, patina des buhok. Pero muingon ang Ginoo, dawata ang kamaturan, nga tiguang na gyud ka. May di mo ta, tiguang ko taon. Nganli lang kong kawatan, ay lang kong nganlig tiguang.
ngayon na, di tamto. Kana, gagmay pa kayo na nga kamatuoran. Labi na gyud og ingnon ka, igsuo na nimo imong silingan, ayaw, dumti. Pasaylo kay imo ng igsuon. Yung ka igsuon, kanang sigig daog-daog nako, kanang sige og binuang nako, hasta nga mo agianan, gikural, wa na may agianan, igsuon pa na. Adi, igsuon lagi na nimo. Ayaw dumti. Pasaylo lang. Ha? Kanang kawatan kayo? Wala lagi, pasaylo lang lagi. Kanang nakabit sa kumbana, pasayloon. Ay, lagi, pasaylo kayo mo ng igsuon. Tuo mo na. Namusamot di mong tuo eh. Klaro na inyong mga naong. Kana, bugat-bugat na. Labaw na yung mo ingon ng Ginoo. Kung ito, dyan ka na ko, ibaligya ang tanan mong katigayunan o ang halin ihatag ngadto simbahan, ipalit og hurot og slat. Or ihatag ngadto sa mga kabos, mutuo pa mo na. Wa na, patay na. Kana, laom-laom na gina. Labaw na gyud kung moingon ang Ginoo, pagpakamatay para sa imong kaaway. Nga mo iyang ibuhat. Sunod pa mo na. Awa na. Nagmingaw ng mga naong. Mao na, lita mo kumpiyansa. Kay usahay, paminaw na to. Suod kitas Ginoo, pero di ay kaaway di tas Ginoo. Muna, si Kristo nagpakita, si Moises nagpakita nga ang kaugalingon gamiton para sa uban. So, salamat sa namalit. Bahalag pagaw ko, ako gining taga-update mo sa nahalin sa tong slots. Mo ni sila ang mituog Ginoo. So, ang atong SBF DAG, niabot ng atong halin o 10,822 ka slots. Pakpak. Ang ato sa JPHJ para sa tong pista niabot na sa danghalin og 5,411 ka slots. Pakpakyapon. Kani sila mo nito Ginoo. Aw kamo di ay namalit man sa demo ani no. So salamat kay sa inyong pagtuos Ginoo. Kay ang kalibutan ra karon nagsigig tudlo nato. Sige ingon, tiguma ginang kwarta. Tiguma gyud. Kay para na sa imong future. Unsa gotay future, iniglinog, way kwartang makasagang, inigubat, way kwartang makasagang. Dagko na kay utang ang mga nasod nga naggubat karon. Dagko na kay utang. Unya inighuman pagid ang gubat. Pabarugon pag yung balik ang ilang gipangbungkag tungod sa mga bomba. Bayran pag yun kadto mga biktima, mga inosente nga nangaigo sa ilang mga armas. Luoy kayo. Devastating kayo ang atong dili mutuos Ginoo. Kay mutuo palantas Ginoo magsinabtanay, magpasayloay, maghinatagay, sigon sa sugos Ginoo, pagka malipayon, pagka malambuon unta sa atong kinabuhi. Nabitay ning takes nako ingon siya, Father, ang ako bang bana nangabit niya 15 na katuig matingali or sobra gibiyaan na gyud miniya kuyog ko sa akong mga anak. Karon ni ay biyudo nga nahigugman ako. So ako lang sa siyan gidawat, nagpuyo-puyo na meron. Kadungog man ko sa imong wali pader nga di kapangalawat ning puyo-puyo, pero mga sobra na mis na po katuig nga nagpuyo. Unsa man pader, pwede ra ko makapangalawat. Nagtinarong man ko. Nako, ang makapalangit nimo ang paghigugmas imong bana.
Dili ang paghigugma ng biyudo. Sakit, no? Kana bang naitaw nga may kayo nimo, nya support yun nimo, hasta sa imong mga anak nagibiyaan atong animal nga bana. Nya ingnon ka biyahe na kay di na makapalangit nimo kadtog yung imong bana ug mao to imong higugmaon, mao to'y makapalangit nimo. Ka mo sultihan mo gyud na malipay mo. Mga naong ninyo ay nga dahil paita sa danang Ginoo. Di man sa mo sabot. Mo na, ingon na siya nako, istrikto harasan ni mo pader, no? Labaw pamangkas Ginoo. Gingnan ko. Kibaw ko, Father, in my heart, nalipay ang Ginoo ug siya'y naghatag nako nining maong tao. Imo sa nang panghuna-huna. Pero di ko motuoan ang imong gisulti. Kaya ang Ginoo, mulipay gina nato. Ang Ginoo, muhatag gina nato sa atong ikinahanglan. Nya, kay gihatag manis Ginoo nako, di siya manapat, di siya managmal, di gani manglibak. Kusog kayong morosaryo. Ana, nganong ingnon man ko nimo, nga dili ni makaluwas nako. Nindot, no? Nindot paminaw. Manabtan pag ani kada kadlawon magsige ang rasan. Ana. Nawa na lang sa ko nitubag niya. Ako na lang giingon ba, Lord, dali ara gid namong mailad. Muna katong ilang simba-simba to mga ribulto kunuhay nagampo, naghalad-halad sila. Murag nindot paminahon. Pero ang Ginoo nasuko nga naman gisupak man ang sugo sa Ginoo. O unsa may pagsupak ang pagkaway kasal niya nagtipon og puyo way kasal. Nag-isip na kunuhay sila bana o asawa pero way kasal sa simbahan. Bisag unsaon pa nimong binuotan niya wa ka mutuman aning pagdawat og sakramento nga gidesign sa Ginoo, pagsupak yapon na siya og pagsalikway gani panginsulto pa gyud. Pareha wa mo pasar sa teachers board exam, pero may kay siyang mutudlo sa eskwelahan, may kay siyang mo discuss, may kay mo himog mga silabos, mga lesson plan, may kesiya na. Pero wa ka pasar sa board exam. Moingon ba ang PRC? Sige, padayon na lang na total, may masakay mo tudlo. Mana? Di, pahunungon yun ka. Pras nako, may kay kumumisa, minaw yun mo nako. Pero wa de ko ordinahe sa obispo. Impostor re kong pagkapare. Ayan, so mahibawaan o mahibawaan ang tinuod, pahunungon. Ato paordin usa dito. Agi usa sa kuan mo na si Jesus, miagi siya sa gusto samahan nga mao ang iyang kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw. Wa siya manglakton. Wa siya mingon, amahan, sabta lang ko. Iyag yung giagian ang gusto samahan. Kasakit, kamatayon o pagkabanhaw. Pero kita, ang kalipay, lagi itong ginahuna. Malipayon nga ita, may mga ay, praise the Lord, kikaluyan, Diyos Ginoo. Niyag na naganing kasakit. Lord, oy, nga nung naman yung kasakit. Nagtuolag itang ang kasakit, dili kabahin sa kasantos o kaluwasan. Kabahin ay, muna ato sa nasiyang dawaton. Nautunta, tinuod tang mahimong magtotoo. Manindog ta. Atong ipadayag ang atong pangamuyo sayod kita nga dili kita makahimo bisan unsa nga maayo kun wala ang atong langitnong amahan. Busa moingon kita, amahan, dugangi
ang among pagtuo. Amahan, dugangi ang among pagtuo. Nga ang mga Kristiyano sa tanang dapit, magmainiton diya sa pagampo sulod niining panahon sa Kwaresma, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dugangi ang among pagtuo. Nga ang mga walay pagtuo, makadungog sa pulong sa Dios ug madala sila ngadto sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dugangi ang among pagtuo. Nga ang mga butang walay kasiguruan sa simbahan karon masulbad pinaagi sa pagdugang sa pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dugangi ang among pagtuo. Nga ang mga kabus, mga masakiton ug mga baldado makakita sa presensya sa Dios diha sa ilang kinabuhi, pinaagi sa hinabang sa ilang mga pamilya ug kaygalaan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dugangi ang among pagtuo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dugangi ang among pagtuo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dugangi ang among pagtuo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dugangi ang among pagtuo. Nga sa tabang sa atong mga pagampo, ang mga nangamatay, makadangat na sa ilang tunhay nga puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dugangi ang among pagtuo. Amahan, lamdagi kami pinaagi sa Espiritu Santo, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy dias gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug pangihimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tanang kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot, makagagahom nga Dios, nga gasa nagihalad nining sakripisyo, maglimpyo kanamo kanunay ug maglig-on sa among kalaot batok sa tanang dautan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma,
nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo, ug naghatag kanamo sa kusog ug gadti, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan, ug nagasaulog sa iniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, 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 Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kaitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kaitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pare, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingol nga pasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inuluwa-luwa sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay man ang kinarihan, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, mapanipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kanimo, Diyos, nagahulat ako, nga mosunod ka sa kasika
kalain na sama sa kayo. Ikaw ang mundong naging abot ko, ang gugmagong kapus ihatag ko karon. Ayaw itugod nga ako mahihayo. Ako sa hukot nagato, kana ikaw sa tao. Sa adlaw gabi ikaw nagauna, kadunggo ng imong pagtawag. Magampo kita. Ang sakramento nga among nadawat maglimpyo unta kanamo Ginoo, itugot nga kaming imong mga alagad malingkawas sa tanang mga sala aron ang nasakit tungod sa sadaang konsensya maghimaya unta diha sa kabuhong sa panabang nga langitnon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nun nga kaluoy. Nya mahitabo ra ni kon kita usab mahimong maluluyon sa atong isig ka makasasala. So salamat sa naluoy nato dinhi nga mipadayon og palit og mga slots. Sa ako nang ikaingon kaganiha sa atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG nga slots para sa pagtukod sa atong kumbento, nakahali na ta og 10,822 ka slots nya naapay available nga 65,178 ka slots nga tag 500 pesos per slot. Ang ato sang God's Protection, Healing and Joy or GPHJ para sa atong umaabot nga piyesta ug sa atong Holy Week celebrations nahalina na ta og 5,411 ka slots ana apay 39,589 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. So padayon lang tag pamalit nini hangtod mahurot gining tanang mga slots for the greater glory of God ug sa kaayuhan sa atong simbahan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa